Ako si Miguel, ginaingon, dili ko choosy nga magpili og babae nga ikauban ko sa kinabuhi. Basta ang importante nga ikasabot nako siya. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsay gan? Uyab na mo si Tinang? Ah, grabe sa nimo makareact ng siling oy. Ay, di ko makatuo, Miguel, oy. Ha? Sa imong kagwapo, si Tinang yun nga akong pag-umangkon nga bati ang nagnaong. Ah! Ikaw nang ba? Parehas bitaw mog naong nang. Oh, ha? Unsay ngan? Oy, by Miguel Arcangel. Oh, bye. Amida, sa ganun mga babae ba nga, ang ano siya ng Tinang, taon, pakaslan. Ha? So, Ano si Tinang nang man im... angay pa ni pangutana na unsa man oy. Basta nga na gani ba pakaslan nimo babae nahigugma ka. We. Anong way man? Mo ni reason? Oh, bitaw bay din oy. Minus Tinang kay di ko magsilos kay Kay batik og naong? Oh. Ah. Ay, kini, Tinang. kana ni. Ha, tinuod man sad na. Pero Ah, unsa man day ha? Rare ra pod kini hitsuraa oy. Ah, Stilan rare good taon unsa. Rare bitaw kaayo ni. Malingaw yun ko ano mo eh, Tinang oy. Ano By Miguel, malingaw lingaw mo ko ka? ano niya. Kay bisag ingon ni taon siya, pero may sense of humor pod. Waton sa nato ang desisyon sa imong mama, Miguel, kay tuwa kini sila ang nasod nga nag-OFW. Kay siya may mutabang nimo sa gastuhan kung magpakasal gyud kang Tinang. Ah, sige pa. Okay ra ko. Hugot na gyud imong hukom ha nga si Tinang gyud. Ah, hugot na kay ba oy? Sus, si Tinang gid ang imong gipili, Miguel. Mao, kami lang ang tatos bayot ang imong gipili. Mga gwapa manggud mo. Pero wa ninyong duha ang kinaiya sa babae nga akong nauyunan. Naaman ni Tinang. Unsa man day nanyang kawat namo ha? Ah, basta. Ay sus, magmahay gyud ka kadugayan na. Magmahay gyud ka. Huh? Oy, bayot. Wa ko'y angay nga mahayan, ha? Ako ning desisyon. Pakaslan ako si Tinang. Period. Askang gwapaha gyud sa kong pag-umangkon nga mipaso simbahan. Kisay nag-make up nimo, Tinang. Ang bayot atong silingan iyaan. Uy, ni gwapa ka uron gyud make upan ay. Love! Oh, ngano love? Niga. Law pagtagaw nas mga kurimaw. Iyaan, kalma. Love, ngano love? Ah, dali na dali. Eh, sige, katubang niya ng tiya siling kay magkailis niyang nagdagway ninyong duha. Ah, di gyud noon ko musugot ana da. Ah, dali na love kay niabot ang akong mga paryente. Nangita nimo. Tana love. Love, Ngano love? Love, na mauli na ang atong mga bisita. Bitaw, lain pud kay ano sila matuog sa ato. Mao. Tawag na ta love. Love, kapoy man, may mubag. Ugma na lang. Ang unsa may ugma na lang love. Ugma na lang ta mag ana-ana. Kay kapoy mo ko. Ay okay ra love, way problema. Sayo naman kung istoryahon ba? Pwede nga away ninyo no, pagkagabihin na ni Tinang na. Ha? Gawas nga gina si Tinang no? Was nga gina siya. Pertig yung lipaya nimo, Tinang, no. Gwapo gud kayo si Miguel nga imong bana. Wa gyud anang tanan. Uy, Unsa? Wa ko hilabti ni Miguel gabi kay gikapoy siya. Ay, wa ka hilabting Miguel kay perti man kaon niya gahapos lechon. Giluod pa siya day. Uy, nang siling! Giluod ka nako gabi Miguel, mang wa ko nimo hilabti. Ah, usa? Uy, kinsa may nag-ingon? Akong iyaan nga si Tiya Siling. Na, tuo maganang iyaan nimo uy. Tinuod dili. Dili uy. Gikapoy ra kong katiman sa mga bisita gahapon. Aw, nya karon na lang. Ah, karong gabi. Niya, ligo daan ha? Sige, sige. Okay, Tinang, talikod. Ngano man? Basta, talikod lang, Tinang, kay sugdan na nato. Ah, okay. Kana, nindutan ni mo magtalikod, Tinang, uy. Nanong talikod man? Atubang lang di ay. Mas ganahan ko nga magtalikod ka. Agay, ah, Igo man diretso, Tinang. Ingon ini na di ay, kuspuso. Oo, ingon ini. Basic pa ni, basic pa ning duso-duso, ah. Ay, bati, uy, di ko ganahan sa talikod niya, duso-duso, Miguel. Agay! Sa akong sampol. Ah. Atubang lang ko. Ay, uy, uy. Oh, kini, ini, kay ganahan ko. Uy. Kay gwapo man ang akong bana. Eh, Ah, sige na, miunong lagi ka. Free na ang suga. Go na, larga. Larga na. Paspasan ko ni, bahala na lang ni. Paspasan ko Sige, ni. bahala na lang ni. Ay, sige, pangutana. Kaya ako ni paspasan. Ako ni pasuod na lang ha. Pasuod ako sa langog ni, magpiyong ko. Sakit? Joke mo, ay sige, padayon. Sige. Ilubog ni mo, unya, giipon. Saan ni mo, eh? Ah, Sama kaya. Eh, balik na ko, bi. Nilubong na ko balik. Ano di ini? Ilubog ibon. Oh, ilubog. Ibon. Ala, oy, sabaan ni mo, oy! Di mo na yun, ah! Ay, sama! Diretso, ala, ay kapuya na sig lubog na sig ibot. Lubog ibot, diretso. Away, talay! Oh, nganong nagbutang ka magsalon pa sa imong tampihak, Tinang? Lapad akong uiyaan, gilubngan ko gabi. Ha? Kisa may namatay? Kang Miguel iyaan, Oh. gilubong unya giibot. Gilubong unya giibot na sad, balik-balik ra. Unya, saman, lame, Lame, porting lame ayaan. tuwara. Kumusta magminyo, Tinang, Miguel? Kumusta, oy? Okay kay bayot. Ay, makasuya. Ay, nya, nya. Sana all na lang tain Mo, ni. sana all. Pagminyo naman duha ni Bayot. Oo, unsa? Ay, bakwion ako kung sana all, uy, kaluod, uy. Balag di ko, mahalin, Ako uy. di sana all Alam ko, ko. Paris ug bayot. Nabalat ko, no? Boyon sa nga ko, sana all. Di ko, eh. Eh, kaluod ka, no? Nga makigtudjek kung babae nga sama na ko. Yaks! Iya. Uy, kaluod. Bye, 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 bye! Ala. Miguel! Tinang! Bitaw na mo! Ha? Sa imong birthday? Dino? Birthday din, no? Birthday? Kasal! Nimo? Nima? Yo! We. Kaslo na ka? Kinis Tinang ang nakaingon ni Kaslon? Nga Uy. naman. Tepa, nganong si Tinang man bay Dino? Nganong day? Kuan kining sige mo siya istorya ginagaway nga sa akong uyo ba nindot og lami kuno kay og kuan ba lubot lubot Sa ibot lubot? ba lubot niya ibot sa Lubong ibot. Oh, mo na Ah, lubong ibot. Tepa, tepa, tepa. Kalubong. Tinang, Ha? Dang, dang. mistorya ka ng lubong ibot. Oh, love. Ano ba Nang mo nanabi day ka. Nang gipanambi man taon na nimo. Nangutana man sila unsa nindot sa minyo. Oh. Akong gisultihan nga lami og nindot ilabi na kung ilubong ibot. Ha? Labi nas lubot ibot bay lami. Unsa? Sunod mo ano mo kasal bay? Sabi ang saon mabdos man taon, aw kaslan na lang. Awa na. Pakaslan og naipit na gyud gana bay. Niipit na gyud ha. Naipit yun. Tungod na gyud ni sa ilubong ibot. Pastila ning ilubong ibot. Daghan gid in taon ng dada sa istorya sa akong asawa oy nga si Tinang. Mga tumakasama ang kaagi ni Miguel, dinhining Turmanon. What's the style? Ilubong ibot e style.